DXDC Radyoman Report. Gipatuman na sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO ang experimental sa no-lift turn sa CP Garcia Highway, Maa Diversion Road. Din epektibo gipatuman kagahapong adlaw. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Bonifacio Capricho, Operation Head sa City TMO, gisulti niya ngadto sa mga motorista dili sa mo lift turn tungod nagapadayon ang construction sa flyover. Siguro Capricho ang mga ruta nga maagian sa mga motorista kung gikan sila sa south going to north diri agi sa may Maa Road liko sa may bypass road, pag human mo right turn sa sila padulong sa Barangay Langob. Kung gikan ka sa magtuod mo left turn to going to street dito na tuyok sa Maa City Jail, human tuyok sa Maa bypass road lusot na sa Barangay Buhangin. Gigon usab ni Capricho kung gikan ka sa south going to north, walay problema, diretso lang og dili pwede nga mo left turn. Sigo ni Capricho nga dunay mga personay nga naka-assign nga mubantay sa maong nga lugar aron nga masunod sa mga motorista ang gipatuman nga experimental nga no lift turn. Dugang minsay ni Bonifacio Capricho. Super, kung halimbawa maayo ang dagan, mangayo ta og kuan sa sanggunian nga for approval nga pwede na permanent hantod nga napay road construction. Okay. Kay sa dagan magud karon sir, nakita na mo na maayo na ang dagan, smooth na kayo ang dagan sa going north to south. Gikan sa City Transport and Traffic Management Office kung City TMO, kasama mo sa balita o serbisyo publiko. Radyo Man, Dod Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.